Instagram, Facebook, or YouTube man, ma-video or photo man ang inyong ipangita, guwapo kayo na background. Siyempre, nandito tayo sa isang lugar dito sa Magpet para atong tan-awon kung unsay naa nganhi sa lugar sa Lighthouse. Ako ang suban, abay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kalaan. Sabay kakadali, walay magpalahi. Tawagan na sila, apili ug pagdali. Hey, what's up, what's up? Welcome sa ating first episode nganhi sa atong programang Diri Tabay. And syempre, welcome back. This is Jax Nimok aka Master J. Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo kung mahilig kayo sa mga picture, Instagram at saka mga Facebook, mga post kayo dyan, mag-selfie, mag-groupie, ay dito the best mag-picture taking dito. Siyempre, mamaya ay itutour ko kayo mamaya. Makikita nyo iba't ibang mga lugar dito sa Lighthouse Magpet dito sa Barangay Bantac. Nandito tayo para mag-enjoy, mag-relax muna tayo sa ating mga trabaho natin. Siyempre stress tayo. Siguro this is a right place na magmuni-muni. At kung gusto kayo maligo sa sapa, meron din tayo sapa din. Mamaya ipapakita ko sa iyo yung sapa. Then itutour ko kayo dito sa buong lugar dito sa Lighthouse. So relax and tignan natin ang mga paligid natin. Okay guys, salamat. Barangay Bantac. Kining Lighthouse te kano sa ni gitokod te? Mga unsang year ni siya sa imong nahibaluan na gitokod si Lighthouse? Dugan na niya mga naga naman ni sir og mga 18 years. 18 years na si Lighthouse. Kinsa tag-iyad si ni Lighthouse, ma'am? Si Hermehilda Selva Katulong. Si Ma'am Katulong. Si Ma'am. Unsa ni mag-asawa ni sila nagtayuan eh? Yes, sir. Saan ang gibuhat diya, ma'am? Nagbutang battery sa. Kabutang na. Ikaw good sir. Di nangutanan ako para sigurado ba kung ma'am, smile be. Ay, ambot mo sir, kawa ko. Oo. Di man din makita dahil. Grabe ka si sir ba? Joker kaayo. Di man din makita ang ipon. Di man makita ang ipon kaya mas man ko. Di smile na po, ma'am, smile na po. Makatawag ko niya kay Diyos ko.
Atong kuan kauban si the fabulous host nato na si Aw Aw Diva. Yes, aw-aw lang. Aw lang. Thank you, Mama. O atong guwapa diri nga caretaker. Dili monin tag-iya daw. Diloy. Monin siya. Kung sa kuan pa ni sa balay pa ni dako nga mansyon, siya ang mayordoma. Pagkasabot na ko sa mayordoma kay mo tag-iya. Kay mayor man. Oo. Oh. Uy, ginoo ko. Jesus, Speaking of Mariset. mayor, mas labaw-labaw pag gini sa amo siguro. Kay mayor god, mayordoma. Ay, ako. Ana jud siguro. Ano niya ti, kumusta? Nakauyab na ba ka diri tinga sa sigining? Wala ka gindot pa na pangutanaha sige daw tubaga daw te. Mapatyan, di ko sa kumbana ba? Ay, ang bana og uyab no. At least na kay bana, napud kay uyab. Diba? Bago na sa kuha ba? Kanang ko yung... Ginoo, gikilig pa man yung atong kuan oy. Atong mami. Pero di mo kuan pa man kaha mo agaring wala pa ba na. kaha? Wala na. Wala na. Bisag butangan pa o kwan, oy. Dalugan niya. Uy, well. O siya nag-ingon ha nga. Kuan. Oy, wala mi adto ha. Wala mi adto ha. Siya nag-ingon adto. Oo. Basig dili na siya mukagat og uli kay basig gusto niya grasa. Dili kaya og anak ba. Kay medyo hait-hait. Ay, naku, laban na yun. Meron ako naalala ba? Kita niyo yan? Yan o, yan o. Naalala niyo ba kung sino yon? Dame tu cosita. Ay. Muna akong kauban dari karon sa amo ang party pinakagwapo. Sa pangalan niya. Randy sir. Oh, Randy si Mar Ongkas. Na kay Facebook diya. Na sir. Sige daw. Palihog lang og like sa RMU Photography and Videography. Oh. Ningita mo mga kanang gwapo kayo na kuha og picture og video. Ibalo na mo asa ha. Check lang ninyo mga Nasa atong sa atong video kana mo na siya ha. Mo na inyong pangitaon. Nya kining naong nga di niyo makita ang iyahang naong so kabuni lang pud ang katunga mo na siya. So that's it. Gikan ko naglaglaag sa palibot diri sa lighthouse. Pagkadungog mo ko sa pangalan na lighthouse. Abi mga ano kog lighthouse nakatog yung taas jud kayo na lighthouse.
Pero tira man din mo buo sa lighthouse ako nakita diri. Tapos na ta magsuroy-suroy. Muna akong kuan karon. Ako event diri karon para mag-magic. Siyempre naagpod ta itong mga kauban diri. Atong mga host nang atos likod nagchika na tabi. Naagpod to yung mga unsa ni siya? Unsa may naa diri? Promote na to, ma'am. For your events and events decoration and catering services, ZNZ sa may Sudapin lang ang office located. We also cater pika-pika, sweet corner, then decoration for birthdays, any events and weddings, any even corporate. Uy, gwapo ilang kuha na, ilang Catering decoration ha. po kami. Mamaya akong ipakita po sa kuha ng ilang mga decor niya ha. Kung gusto niyo na may link diha sa nakasulat sa video, pwede niyo bisitahon ang ilahang Facebook nila, okay? Ay, salamat kay sir. Aming page. Na sila page. DMZ Events and Catering. Nada kana muna siya. Kana. Okay? So, Salamat kay sir. karon ako ipakita sa inyo Yan. Ilang mga decor. Ang problema nga hinungdan sa kalaan. Sabay kakadali, walay magpalahi. Tawagan na sila, apili ug pagdali. Experience the comfort and warmth of the best coffee brews in town. Looking for a perfect place to dine? Here at Nikos Brew, marami kang pagpipilian. Nikos Brew, a place where brewed coffees are worth more than just anything. They also offer pastries, bread, cakes, pasta, sandwiches, and rice meals. Best-seller coffees include Signature Nikos Blend and Iced Almond Roca. Not only that, Nikos Brew is believed as one of the most promising coffee shops in the Philippines. Their advocacy is to help local farmers as they focus on local beans from time to time, as they assure you that the better the beans, the better the coffee. Behind their delicacies are the consultant-trained food techs with unique techniques in producing affordable foods na swak sa bulsa at swak sa panlasa. Nikos Brew, matatagpuan sa Osmeña Drive, Kidapawan City. And this Valentine's Day, dine with your loved ones at Nikos Brew and make your day super extra special. Store is open from 11 a.m. to 11 p.m. Here in Nikos Brew, you'll fall in love all over again. For further inquiries, visit their Facebook page at Nikos Brew Kidapawan. Okay guys, ito pwede mo siya susunod. Dito mi sa Nikos Brew mag pre-Valentine's naman, post Valentine's asa man ta sulod ta. Okay, nami sa Nikos Brew. Ayan. Parang ito yung tinatawag na post-Valentine's date namin. Kasi nung nag-Valentine's kami, wala kami pera. Ngayon, wala pa rin pera, ubos pa rin. So, kakain kami dito, magse-celebrate kami sa aming post-Valentine's namin. February pa naman. Ano? Ang baby ko, ang misis ko. So, tingnan natin ang experience natin sa Nikos. Very tabay. Picture mo din. Diba? Dit pag may time. Isulod mi kay may kidnapo niya mi. Kapag kamalan mi daga mi kwarta daw.
Yes, in food. Tula kami ah. Director tayo. Nakakanta din rin. Ato ang suban,